Mga sakop sa Flood Control Task Force sa Talisay City, alerto na niningsugod na sinating uwanon nga panahon. Anong report ni Femery Dumamo? Sayo ganihang buntag gitigom ni Edwin Nieves ang iyang mga sakop sa Flood Control Task Force. Gipaybaw sila nga alerto ang ilang buhatan sulod sa 24 oras ug bantayan ang National Highway habig sa barangay Bulacau ug Tabunok nga sagad bahaan kun mubundak ang kusog nga uwan. Mato din Nieves nga magbantay ng daan ang ilang mga personnel sa task force sa pagsugod og bunok sa uwan haduol sa mga manhole aron kuhaon ang mga plastik nga basura ug malikayan ang pagbara sa dagayday sa tubig. Sama na lang sa ilang gihimo ganihang udto. Sulob ang mga raincoat, busy sila sa pagpanguha sa mga basura nga sugod ng nibara. Ang mga manhole nga gikan sa Foz down to Bulacau mo ni ang mga manhole nga anga ito bantayan. So amo nang gi-divide ni sila duha ka grupo, Tabunok up to Bulacau. Pila ka manhole na sir? Daghan sila mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 15 16 20 ka manholes. So dire po 20 gihapon. Pasabot ni Nieves, mapabagyo o low pressure area man nga musod sa nasod. Basta magdala og daghang uwan, di na sila kumpiyansa. Kay basura ang sagad hinungdan kun nganong mosaka ang level sa baha, anay ilang hangyo sa publiko. Yang man akong makatawhan. Labi na mga vendors, magkooperar kita. Atong tabangan. Kay dili na namamahimo kunog kita lang ang mga task force ug bang miyembro sa gobyerno na kamot pero kung way kooperasyon sa mga tao, it will never work. Samtang moabot sa 50 ka mga hangyo ang nadawa sa Action Agad Team. Sukad nitong Lunes aron pulungan ang mga sanga sa kahoy. Sagad nabatayan nga gabok nga kahoy, mga tumba paingon sa kabalayan kun may kusog nga uwan ug hangin. Gipaybaw sa abdigari tugunon ng Pangulo sa Action Agad Team nga gipaspasan karon sa iyang personnel ang paglimpyo sa mga drainage ilabi na kadto mga sudunong bahin sa barangay nga bahaunon usab. Obani Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.